Center na sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP ang Palengke QRPH Plus program kang Davao Oriental Governor Nelson L. Dayanghirang kagahapong adlaw gipangunahan mismo ni Program Officer in Charge Jason P. Kapukaw sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang ilang delegasyon nga mirepresentar sa roadmap sa maong programa nga usa ka national initiative nga nagtinguha nga mamahimong cashless ang pagbayad sa merkado toda og alang sa mga gagmayng tindahan pinaagi sa QRPH nga mao ang standard nga QR code para sa digital payments dinhi sa nasod. Hinuon giklaro sa BSP nga pinaagi sa mong digital payment platform pwede na karon mo dawat ang mga tindera sa merkado, mga tricycle drivers o mga micro entrepreneurs og cashless payments gikan sa ilang mga customer. Gidugan pa ni Kapukaw nga pinaagi sa mong teknolohiya makatukod ang mga LGU sa probinsya og makahatag kini og mas lig-on nga digital payment ecosystem og modalit usab kini og masayon nga transaksyon, proteksyon batok sa pagpangawat og mas klaro nga pagdumala sa mga gambalay sa negosyo. Pag maimplementar sa probinsya ang maong Palengke QRPH Plus program, ang probinsya sa Davao Oriental mao'y ikaduha nga lokalidad sunod sa Davao City nga adunay susama nga pamaagi og ang tibuok implementasyon niini kung muuyon ang ubang mga syudad sa probinsya, posible pang mamahimong pinakaunang province-wide implementer ang Davao Oriental sa Tibok Region 11. Nalipay hinuon si Davao Oriental Governor Nelson L. Dayanghirang sa maong gibit-bit nga programa sa BSP og nisaad kini sa iyang suporta nga mahatagan og tsansa ang digital ug financial inclusion alang sa pagpaligon sa ekonomiya sa Tibok Probinsya. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.